Papaano natin malaman na ang isang Kristiyano ay sumusunod sa kalooban ng Diyos? Unsaon ko na ito pagkabalo? Nga ang usa ka Kristohano nagsunod sa kabubuton sa Ginoo. Una igsuon mahibaw-an nato sa bunga mo nabitang yung Mateo kapitulo 7 bersikulo 20, mailan nimo sila sa bunga. Sunod igsuon ang bunga sa espiritu mo'y makita nato diha sa ilang kaugalingon. Galacia kapitulo 5, okay? Bersikulo 22. Mantingali na atong tanawon. Galacia aron mahibaw-an nato ang kabubuton sa Ginoo. Galacia 5, ako lang ning basahon no kay natay color. Basahon lang nako ni. Apan ang bunga sa espiritu mao ang gugma, kalipay, kalinaw, pailog, pagkamapuanguron, pagkamaayo, pagkamatinumanon, kaagho, pagpugong sa kaugalingon nga sa maong butang walay kasuguan nga kabatok. Mauni nga mga bunga ang makita sa nagsunod sa kabubuton sa Ginoo. Bueno natay color, go color.